pagpamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag kanyang tanan karong adlaw atong gamiton ang pagpamalandong sa Ebanghelyo ni San Marcos uluhan 2 mga tudling 13 ngadto sa 17. Dinhi mobalik kita sa pagdapit ni Jesus ni atong buot mosunod kaniya. Samtang ang mga tao midugo kaniya og siya nagtudlo, nakakita si Jesus sa usa ka kobrador sa buhis nga si Levi nga nagalingkod diha sa iyang opisina og nagahulat sa mga tao nga mobayad sa ilang buhis. Diha kaniya kining buhis alang sa Romanhon nga kagamhanan. Unya giingnan niya si Levi, ang kobrador sa buhis, sunod kanako. Diha si Levi mitindog, gibiyaan niya ang iyang lamisa o gidapit niya si Jesus nga muadto sa iyang balay aron makigsalo kaniya o dayon misunod siya kang Jesus isip usa sa mga midawat sa pagdapit ni Jesus nga mahimo siyang tinun-an. Ang problema dinhi kay daghan ang mga nagreklamo tungod kay nailhan siya nga kobrador sa buhis, giisip siya nga makasasala. Ang kadaghanan nagaila nga siya traidor sa nasod sa Israel tungod kay siya nagasilbi sa Romanhong kagamhanan sa pagkolekta sa buhis alang kanila o nga siya dili angayan nga mahimong tinun-an o sumusunod ni Jesus. Kining atong mga biases, kining atong mga discriminatory opinions, kining atong mga komentaryo, usay atong pagpanaway, usay maoni ang makababag sa tinuod nato nga pag-ila sa atong isig ka tao o usahay diha usab sa atong pagkigrelasyon sa Ginoo. So ang Ginoo wala magtan-aw sa external, no? Gitan-aw niya ang sulod sa kasing-kasing gayud sa tao. We see only the appearance but God sees the heart. So gitawag niya si Levi o niya ang kabubuton ni Levi na ipakita diha sa iyang pagdapit sa Ginoo nga makigsalo uban kaniya. Ang iyang kausaban, ang iyang kabag-uhan, iyang giablihan pinaagi sa fellowship, pinaagi sa pag-abli sa iyang balay, pagdawat kang Hesus. Dako kini nga simbolo tungod kay sa ato pa bisan siya og gitamay sa mga kadaghanang katawhan o bisan sa iyang mga katagi lungsod apan ang iyang kasing-kasing mahinusulon, maamguhon ug ang iyang kasing-kasing andam nga magbag-o aron sa pagsunod sa Ginoo. Kini ang nakita ni Jesus, unya siya miingon sa katawhan, wala magkinahanglan og mananambal ang mga maiglawas, kundili ang mga masakiton lamang. Kay wala ako moanhi pagdapit sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Mangutana kita sa atong kaugalingon karon. What is our stance before the Lord? Kung kita atubangan sa Ginoo, mapasigarbohon ba kita, mapaobsanon ba kita? Kitang tanan dili hingpit, aduna kitay kakulangan, aduna kitay pagkamakasasala. What attitude do we have? Is it the kind of attitude we have like Levi or Levi nga gitawag ni Jesus nga mosunod kaniya? What matters is the heart. Ang importante mao ang sulod sa kasing-kasing, dili lamang ang personal nga appearance. Maayong buntag kanyong tanan ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.